5 kapersonahe sa Agusan del Norte Provincial Government ang nagpositibo sa random drug testing. Gibutyag sa Agusan del Norte Provincial Government nga 5 kapersonahe nila ang nagpositibo human gipahigayon ang random drug testing niadtong August 21. Sumala ni Elizabeth Marie Calo, ang Provincial Administrator sa Agusan del Norte Provincial Government, nga gawa sa 2,000 ka empleyado sa Provincial LGU, 250 lang una ang gipailam sa random drug testing. Apan dunay representante sa tanang offices sama sa Treasury, Accounting, Engineering, mga ospital nga iya sa probinsya ug uban pa. Hinuon ipailawom pa sa confirmatory drug test ang mga nagpositibo ug kung makumpirma at tubangon nila ang mga ipahamtang nga sanksyon sa lokal nga kagamhanan. Sa karon padayon sa pagtrabaho ang mga nagpositibo. Subay sa ordinansa, regular nga ginahimo ang random drug testing sa LGU aron masigurong matuman ang drug-free workplace policy sa provincial government sa Agusan del Norte. The next move will be they will undergo yung assessment na from DOH kung anong klase sila na user. I-assess pa siya from an accredited physician from DOH. Worst case scenario is that they will undergo yung rehabilitation.